Linog. Hi guys, good morning. First day karon sa klase sa 2024 and magsugod na ko sa ako ang classroom na grade 2. Sa grade 2 na ko ma-assign. So magsugod ko karon sa grade 2. This is my classroom. Ano siya? Charan. Good morning. Dari ra ta sa room mag-vlog karon. O kapag kisa may kabalo magkuan, mag-beat. Mag-beat pa ka na ba? Say kabalo, wala? Say? Guni. Mama, maulong sa kuha? O pwede mo kaila sa kuha? Di ba dari man mo na grade 1? Pero niya natawad-tawad kayo sa'yo pa man kayo. Wala pa man nagkuhan. Lingkod sa mo. Nga, musta man inyong New Year? Kira? Mingawan, nakilala mo kabuok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ra mo kabuok? Ha? Musta may handa ninyo daghan? Wow, sana all. Daghan mo regalo na dawat sa ninang ninyag ninang. Wow, may gwapo kaayo. Pag magstorya si ma'am, maminaw. No? Tapos, pag magsulat tanan. Pag tingpasa na, magpasa tanan. Ha? Dili magpabadlong ha? Buutan ko, pero maldita po ko pag magpabadlong mo. Kasabot. Sige, katawa si Kuan, oh. Pero buutan kayo ko, kabalo mo sa kuha baya ha? Silingan betagrom sa una. Diba? Grade 1 mo, ako rom grade 2, dito tapad nyo. Kabalo man mo sa kabuutan. Pero maldita po ko pag magpabadlong. Di mo sigig absent ha? O isa po na, dapat dili mo sigig absent. Pero obis nasakit ka, nakalintura ka, or nakunsa ka diha, kung kailangan din mag-absent, o sige, pwede mag-absent. Pero manangkit kay ma'am. Antay, maniin yung mama, or text inyong mama, or papa, or ate, kuya, mana ha? Nakasabot? Boys, nakasabot? Girls, nakasabot? Opo, ma'am. Opo, ma'am. Pwede po opo. Eh, pwede, no, lain kayo, no? Sige. Okay, get one sheet of paper. Papel. Nay papel? Kisay wala nga ang uban wala man. Ha? Walay papel? Kasi katong naay papel, tagaan ang walay papel. Tapos kato pong walay papel nga gitagaan, timan-an kisay naghatag sa imuha. Kapag siya na po'y walay papel, ikaw na po ang muhatag sa iya. Nasabtan? Oh, timan ikisa naghatag sa imong papel ha, kitagaan na nimo. Sige, magpalit si ma'am og papel pod para napud ta extra papel, mahutdan mo papel. Okay. Oh, wala na yung magsaba kay magnate ang siran. Okay, sige daw, be pencils up. Sige, wala to na to ang wala pa, nagtahal pa. Sige. Pencils up. Okay, down. Muna tanan no? Muna tanan? Nanay papel tanan? Sige. Ah, wala? Nagwa papel. Sabi diyan na timan ilang dayana. Ikaw na kay huram sa kuha isa ka papel. Thank you. So istoryahan ninyo ko ganina na linog. Bitaw no? Linog bitaw sa Japan. Kuya mo ninyong topic oy. Linog na jud sa ang linog jud sa Japan ng na kuan na topic. Eastern Japan din ang linog. Unya, daghan jud og nakuha ng mga balay. Ay? Ha? Ako man libro di ay. Kompleto man eh. Pwede siya dito ka. Linog. Linog lagi. Psst. Sit down. Sa salog tanan be. Salog tanan. No, na-feel ninyo? Napa? Walay mo dagan ha. Walay mo dagan hinay tagawas ko. Wait sa. Uyog mo. Naunsa naman ni, naglinog naman po. Kati kulbaan ako, uy. Abi na kung kakura nalipong ba? Sprayer pa din sa 2024. Sana all.
Yung citizen ng mga bataan, di ba? Mga maestrahan din. Tapos dito. We are na Midatagbas, Patagon. Standing ovation. Basta, bahalag standing ba? Bahalag standing ba sa makauli? Sayo-sayo. Sige lang. Balang sanding ma. Salamat. Share lang ko, ma'am. Hanap tayo. Ayan. Ay, thank you so much. Pwede ko pa sa pilang mo. Ah, sige.